Maayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya. Ang tagantag kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Don't forget to subscribe and click the notification button. Og i-appeal na lang po ninyo ang Katabi with Ate Gems para sa mga repurpose videos nato nga wala na ninyo makaplagi nining ato ang channel. Karong adlaw hinawot pa nga okay ra tatanan. Labi na sa mga panghitabo karon medyo makaingon ta nga di jud kayo okay no kay porte nang mahala sa gasolina. And talking about gasolina, nagpadayon lang gapon ng giyera diha sa Middle East ug ginaot pa unta nga ato mga OFWs diha. Okay lang. Ampo lang gyud ta nga mahumani ug okay ra ang tanan ug makalampos sa tatanan ani. And of course, ato sa mga kaigsunan nga nagtan-aw diya sa Amerika, labi na diya sa Las Vegas, kay naatay suki kayo nga tan-awan nato nga magpa-shoutout si David Kiefer Echevarria. Gikan sa mong mama Sofia diri sa Cebu. So amping mo diya ha sa Amerika sad. So mga ka-dear friends, karong adlaw atong tagaan og pagtagad kining istorya nga pinada sa tong igsuon nga nindot sa kani cute sa kani nga medyo matouch gyud mo ani iyang istorya sad. Muna ginaingon nga, we're talking about gubat man no. Kaniya mo ni siya ang gitawag og gubat sa pagsuway. Unsa ka ng gubata? So ato na siyang paminawon ha. Mao ni siya ang suwat nga pinada ni Eileen. Yan. So, daghang kay makarelate ani yang istorya karon. So dito maglangay og aniya na ang istorya ni Eileen. Diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Mga ka-dear friends, matagusa ka nato naigi atubang kaugalingong gubat. Gera sa pagatubang o pagpildi sa mga pagsuway sa atong kinabuhi. Matod pa sa Tagalog nga laban lang maski walay kontra. Usahay ang mga pagsuway makapalusno ka nato o makapangutana nato nganong nahitabo pa man ni diri ka nato. Pero sa gingon nga patience is a virtue. O di lang ka musurrender. Sawa ni mo damha moabot ang tubag nga makapasalamat ka ngano nga nahitabo ni kay mas nagdala kini ug maayo kanimo human sa bati nga mga panghitabo. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo ug sa tanang tigpaminawan ug tigtanawan sa imong programa sa YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Pwede ko mangayo og usa ka pabor. Kung mahimo, itago lang unta nako ang akong tinuod nga apelyido. Tawagan lang ko ninyo og Eileen. Ako karon 30 anyos na og nagpuyo dinhi sa Cebu. Apan nga ako kinabuhi nagsugod sa kalugar sa Mindanao nga puno sa kalisod, kakabus ug kahadlok. Anak ko sa duha ka mag-uuma. Ang akong papa, si Gabriel. Ang akong mama, si Rosa. Gamay ra kay ang balay. Kahoy ra gyud og nipa ang ato. Mao magyud na ang kasagarang balay sa bukid. Kung kusog ang uwan, usahay musud pa ang tubig sa among balay. Maayo gani kay maayo sad mubuhat si papa og sa nipa. Kanabang dahon sa lubi nga ibanig-banig para mo'y ipuli sa nipa nga naguba. Kay kung mupalit ka og nipa, mubaktas pabaya ka o layo sa lungsod para makapalit lang og nipa. Nindot ang kinabuhing probinsya gyud.
kung ako'y papilion, karon nga hingkod nako. Pero sa among lugar nga presko ang palibot, di sad namo malikayan nga masaglan kini sa baho sa pulbura. O kung amo naggani ning mabahuan, nasayod nami nga kagubot ang sunod niini. Usa ka buntag sa masanaandan, sayo kayo mi nga mamata. Aileen, bangon na anak. Hinay pa nga tawag sa akong papa diri kanako. Samtang nagkupot siya sa iyang kalo nga ginama sa buli. Pa, sayo pa man kaayo. Uy, duka pa man kaayo. Reklamo na ako samtang nagkumot pa ko sa akong habol. Ikatawa si papa o gamay. Kung gusto ka nga makatabang sa uma, kinahanglan nga sayo gyud ka mo mata. Nigawas mi sa balay. Ang hangin, bugnaw ug hapsay ug malinawon kayo ang palibot, Papa Joe. Mga tugtugaok sa manok, tingog sa kabaw, tingog sa baka, labi na sa mga langgam nga saba kayo basta sayo sa buntag. Makita pa nimo ang hamog sa mga tanom, sa mais ug sa amuang kamutihan. Papa, pangutana pa nako. Hangtod kanus amang kata nga mag-uma, no? Ing-ani na balangyod ta? Nitutok siya sa uma dayon ingon nako nga. Hangtod nga moabot ang panahon nga ihatag sa Ginoo nato ug mahatagan ta og mas maayong kapalaran nato. Bisan nagpobre mi, Papa Joe, malipayon gyapon ko sa among pamilya. Wa ko'y damgo nga dako kayo sa una. Basta, ang importante lang nako, magkuyog mi sa akong mga ginikanan. Apan, sa among lugar sa Mindanao, di malikayan ang kahadlok sa una. Lahi na noon karon. Pero sa mga idaran nga naminaw karon, sigurado gyud ko nga nasayod sila kung unsa kagubot sa amuang yutang na tawhan. Niadtong panahona, daghan pa ganing mga kanta nga gipang-compose para lang yun sa Mindanao. Ug masayran sa uban ang among kinabuhi ug kahimtang didto. Kanunay mi makadungog og mga buto-buto sa pusil sa kabukiran. Usa ka gabi, nangutan ako sa akong mama. Ma, nganong na may mga sundalo og rebelde diri sa ato ah? Hinay siya nga itubag diri kanako, Papa Joe. Anak, namang good gubat sa bang lugar diri sa Mindanao. Mao lang nga mag-amping lang gyud ta. Nakadungog pug ko sa akong papa nga nakigstorya sa among silingan. Lisod kayo kung ang gubat ba mahiduol diri sa tong baryo, no? Ingon pa ni papa. Tinuod gyud na bay, tubag pasat sa among silingan. Ang mga sibilyan ra ang pirmi mamong ani, mo'y mapagan. Wa ko kay balo nga usa ka adlaw kami di ay ang mahimong biktima, Papa Joe. Pagabot ako sa edad nga 18, nagsugod ko og damgo nga makita og mas maayong kinabuhi. Usa ka hapon, naglingkod mi sa gawa sa mong balay. Aileen, ingon pa sa kong papa, kung nakay higayon, gusto na ko nga makaskwela pa ka. Pa, okay ra ko diri oy. Tubag pa nako. Mas importante nga makatabang ko ninyo. Apan wala pa milabay ang pipila ka adlaw, dakong disgrasya ang niabot sa mong kinabuhi, Papa Joe. Sa kahapon niya na, samtang nagtrabaho ang akong papa sa uma, kalit lang namo nadungog ang kusog kayo ng mga buto-buto. Mga ratatat, pak, sipa kayo, Papa Joe. Sunod nini ang pagsinggit sa mga tao. Naigubat sa bukid. Sus, nangurog jud ko, Papa Joe. Maasa si Papa? Pangutana pa nako nga naglibog ug nakuyawan pa. Naapar ba sa uma? Tubag niya nga nahadlok pud, Papa Joe. Gusto na ko modagan nga to sa uma. Apan, gipugngan ko sa ako ang inahan, Papa Joe. Dili, ayaw og adto dito, kay delikado kay dito. Naunsa man ka. Sa dihang nagpadayon ng mga buto-buto ug pagbuto ug pagsabog, naghilak na jud kog maayo, Papa Joe.
Nagampo ko. Ginoo, ang pingin to ng akong amahan dito sa uma. Kalit lang mi nakadungog og dako kayong pagbuto nga rodyo ga bumba rodyo nga boom. Paglabay sa pipila ka oras, may mga tao na nga nagdala og mga biktima gikan sa uma. Aileen, Rosa, matud pa sa mong silingan. Naigo man si Gabriel. Sus, Papa Joe, murag nahugno ang among kalibutan sa among inahan, sa among nadunggan. Pagduol nako, nakita nako kung papa nga napuno na sa dugo. Pa! Hilak pa nako, Papa Joe. Apan, wa siya makatubag. Nakadungog ko sa usa ka sundalo nga nag-ingon nga buhi pa na siya. Dali, dadon na to na sa ospital. Dito na mo na siren nga naigo siya sa splinter sa Granada, Papa Joe. Apan dunay usa ka sundalo nga nibira sa kung papa palayo sa pagbuto, Papa Joe. Kay kung wa pa to siya, siguro patay na gyud ang akong papa. Apan tungod sa kagubot ug kadaghan sa mga biktima, wala na namo mailhi kung kinsa tong sundaluha, Papa Joe. Paglabay sa pipila ka semana sa ospital, nakaluwas gyud si Papa. Apan daghan sig mga samad ug halos gani di siya makalihok-lihok o di makatrabaho sama sa una. Labi na gyud sa amuhang umahan, Papa Joe. Usa ka gabi nagstorya mi sa ospital. Aileen, hinay pa niyang sulti diri kanako. Naaba ang sundalo nga niluwas nako. Mailhan pa ka tunato pa? Tubag ko pa niya, Papa Joe, o dasa pangutana. Miyang oras siya. Wa ko kabalo, anak. Wa gani ko kakita sa iyang naong. Human niya to, Papa Joe, nakahukom mga akong pamilya nga mubiya na lang mi sa Mindanao. Tungod sa amuang nahiaguman o tungod sa kagubot dito. Di na ta magpabilin diri, uy, samok kayo. Samtang gitagaan pa kaog laing kinabuhi. Gabriel, mas maayo ang mapalayo tad mi. Kung sa pala may tabo nato puhon, kung ingani naman lang ang sitwasyon. Matud pa sa akong inahan, Papa Joe. Naman ko igsuon sa Cebu, basin dito ta magsugod pag-usab. Mao na nga nakahukumi, Papa Joe, nga mamalhin sa Cebu. Pag-abot na mo sa Cebu, dito mi nagpuyo sa igsuon sa kumama nga naarsad sa usa ka squatters area. Gamay ra kay mong balay ug halos magdikit na gani ang mga balay sa palibot. Sa bukid kay layo kayo imong pananaw. Pero sa mong gipuy-an diri sa Cebu, sangko dayon imong pananaw sa bungbong sa imuhang silingan sa pikas balay. Pero sa akong nahuna, mas maayo na noon kaysa mong lugar nga gubot kayo o mga matay lang mi didto og sayo, Papa Joe. Apan bisan og lisod, nakibalo ko nga maluwas sa midri. Haron makatabang sa kong pamilya, nisud ko og trabaho, isip usa ka katabang sa panimalay. Tulin nga nang labay ang panahon ug usa ka adlaw niya na, ningon ang akong amiga kanako nga, Aileen, guwapa biya ka, basin makauyab ka og dato. Nikatawar ko sa gisulti sa akong amiga, Papa Joe. Na, kung tinuod man gani na, basin makatabang na ko sa akong pamilya ani, beauty ray puhunan. Apan, Papa Joe, sayop di ay ko sa akong nahuna-unaan. Adto na mga lalaki nga, muingon nako nga, Aileen, guwapa kay ka. Apan, human makuha nila ilang gusto, biyaan ra ko, Papa Joe. Yes, Papa Joe, dali ra sa kay ko makahatag sa tanan nga mga gusto sa lalaki diri kanako tungod sa ilahang bulatik. Daghang gabi nga naghilak ko. Nakapangutan ako sa akong kagalingon. Nganong ingani man ang ako ang kapalaran, uy. Ngano man? Hangtod nga nagsugod na ko og gamit og Facebook ato, Papa Joe. Kay mo na may pagkauso. Og dito nakilailan ako ang lalaki nga ato lang hinganlan og Leonard. Hello, Aileen. Matod pa niya sa iyahang message. Hello, kinsa ka? Tubag pa na ako. Ako din si Leonard. Pwede ta mag-friends? Sa amang pag-chat, Papa Joe, buutan kayo si Leonard. Mangutan na siya kanunay na ako. Kumusta ang akong adlaw? Nikaon na ba ko?
Happy ba daw ko? Ug mutubag ra sad ko nga, okay ra, kapoy pero kaya, ani man gyud ning lifestyle sa mga pobre. Mao to Papa Joe nga paglabay sa pila ka semana niingon siya kanako nga, Aileen, pwede ta magkita. Sa ako nahuna basin og adunahan ni. Mao nga nisugot ko Papa Joe. Apan pag-abot nako sa usa ka coffee shop nga amo ang nga pakigkitaan, nakurat ko kay ang lalaki nga nagpaabot kanako nakasakay og wheelchair. Ug ang usa niya ka mata buta Papa Joe. Nangurog ko. Nauwaw ko, ugwa ko kasabot. Hello, ikaw si Aileen? Iyang pangutana pa nako. Oo, tubag ko pa, pero naglibog ko. Naglingkod mi, unya, nangaon. Apan sa akong kasing-kasing baya, Papa Joe, naglibog ko o nasayop ako sa akong pagdahom niya. Sa katapusan, niingon na lang kong diretso niya nga, by the way, pasensya na gyud Leonard ha, pero lisod man para nako kung ang atong tumong ani makigrelasyon kay maglisod man ko og relasyon sa tao nga naay kapansanan. Nihilom siya Papa Joe. Nipadayon ko nga samot na nga buta pud ang akong papa. Lisod kayo akong responsibilidad ni ana. Igor siya niyango Papa Joe. Nasabtan ka nako hinay pa niyang tubag. Human mi nangaon uli ko. Wa na nako tubaga ang iyang mga messages diri kanako. Hangtod nga sa kaadlaw ni simba ko. Pagkahuman sa misa, nakurat na lang ko kay nakita na ko siya sa simbahan Papa Joe. Si Leonard. Uy, hi Aileen. Ingon pa niya. Muli kayo na ko pero wa na Papa Joe. Natrap naman ko. Wa na ko makalikay. Nag-ampo na lang pug ko. Dungan niya. Ningon siya na ako Papa Joe nga, Lin, pwede ta mag-snacks ka, Jut. Friendly lang, good. Kay gigutom sa ko, Papa Joe, nisugot sad ko. Sa mga pagkaon ng utana ko, Leonard, ngano day nga, kung di ni mo ikalain ba, ngano day nga nabuta man na imong mata. Nihilom siya ka, Jut, Papa Joe. Dayo ningon nga, sa diyang sundalo pa ko, na ako'y giluwas nga usa ka lalaki sa gira ba, tali sa mga rebelde o kanamo mga sundalo. Pagkadungog lang ako to Papa Joe, nangurog ko nga naminaw niya Papa Joe. Kay nahinumdum ko sa akong kaagi dito sa Mindanao. Niya, unsa may iyahangan sa lalaki nga imong giluwas? Gabriel man to yung gisulti. Sus Papa Joe, marjung ni hunong ang akong kalibutan. Gabriel? Mahura ba ningan sa kong papa? Unsa may apelyido? Pangutana pa nako niya. Pag-ingon nako, nakurat siya Papa Joe. Murag di siya katuo. Iyang pasabot ang tao ngayong giluwas sa gubat. Ang ako ding amahan. Sus, nakahilak ko Papa Joe. Ikaw diya ang sundalo nga niluwas sa akong papa? Gigunitan ako kalit ang iyang mga kamot Papa Joe. Hello, salamat kay Leonard ha. Kaya kung wa ka no, wa na siguro nga akong papa kung wa pa ka. Kabaw ka Papa Joe, dito na usab ang tanan. Wa ko masayod og ngano. Nakita na ko nga dili na ay ang kapansanan ang importante sa akong pagtan-aw niya tungod sa akong pagpasalamat. Ang importante ang iyang kasing-kasing. Usa ka kamatuuran ang nakapabukas sa akong mga mata o nakaabli sa akong kasing-kasing nga wa na magtan-aw sa diferensya sa usa ka tawo. So kada to Papa Joe, nga nasayod nako sa kamatuoran. Tubagon na nako si Leonard sa iyang mga text o messages nako. Nga gaana kaayo ang akong buot niya. Dako sad nga pasalamat si Papa nga sa wadam ha nailailan nako ang lalaki nga nitabang niya. Ako sad silang giingnan nga nanguyab si Leonard nako pero why balibad si Papa ug si Mama kay di sa kapansanan niya tan-awon kundi sa maayong batasan ni Leonard. Maski sa iyang sitwasyon nga mag-wheelchair pero mahimo gyapon niya nga mobisita sa among suok-suok kayo nga lugar sa mua Papa Joe. Wa niya panumbalinga ang mga sulti sa mga tao nga mga silingan namo nga makita niya. Labi na sa iyahang mata. Sa kadugayan,
To cut the story short, Papa Joe, nagkauyab gid mi. Dito po na ako nasayran nga dako di kay siya og negosyo sad sa Bohol. Mga babuyan, yun nasa siya yuta. Naalang ko siya sa Cebu para magpa-check up unta sa iyahang mata. Paglabay sa pila ka tuig, nagkasabot mi nga magpakasal. Parehong uyon ang among isig kaginikanan namo, Papa Joe. Maski pa siguro og di pa negosyante si Leonard, pakaslan ng gyapon nako siya. Kay nakita nako niya nga andam siya nga muluwas og tao ug ang akong ambisyon nga wa masubay kay gusto ko nga makauyab og dato kay naluwas niya, Papa Joe. Gipamata ko niya nga tanang butang ning kalibutana temporaryo ra. Ug ang mga kasakit ug unsa pa kay temporaryo ra sad. Nagminyo mi, Papa Joe. Ug karon tulo na kabuok ang among mga anak. Usahay magtanaw ko sa kumbana ug mingon nga kung wala pa ka, wa na sad siguro si Papa. Mutubag raman sad siya, Papa Joe, nga mukatawa nga kung wa pa sa dimong Papa, wa po yung siguro og maila-ila ti ka. Mao na to, Papa Joe, ang akong istorya. Gikan sa gubat hangtod nakigubat gyapon sa mga pagsuway sa kinabuhi. Kay samtang buhi pa jud ay ang tao, way undang ang pagkigyera sa mga pagsuway. Hinaut pa unta nga, wa na'y makahiagom sa mong experience sa una. Labi na karon nga padayon ang gira sa laing nasod. Daghan ang mga kinabuhi ang nakalas. Daghang mga damgo ang nahanaw. Daghang mga bata nga sama nako sa una, na trauma o siguro sad. Daghang mga Leonard sad nga nag-andam nga musalbar sa mga biktima sa gubat, Papa Joe. Bitaw, Papa Joe, balik sa akong istorya. Nakaton ko nga ang tinuod nga gugma di magbase sa itsura o kahimtang sa lawas. Usahay ang gugma moabot sa tao nga wa nato damha. Apan siya di ay ang gihatag sa Ginoo para kanato. Daghang kay salamat, Papa Joe, sa pagbasa nimo sa ako ang suwat o ginaot pa nga nakahatag kini og inspirasyon ug pagtulunan sa atong mga kaigsuonan. Dinhi na lang kutob, imong magtatampo, Eileen. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik
alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.